Apo! Oh, apo! Ay, no ka na, nagpupunay. Ato na, kamantes saya! Uway, yun ang ikamantes. Gib si buntala kamantes! Uway, Nainwa yung mga green. ay di makariga. Ay daw, pakatanog nga mga da kay makinig. Bakos kami ang kinag. Ah, basta ka si Barrio. Na ba? Ah, kanaba? Uway, Ay, ito na panaya kaguko. hirap naman ang katutukan sa. Kaguko pa na eh. Uway, Ay, ito na niya kaguko, lagi dukuan. nakakuha. Sabi dahil na lagi dukakuan. Yan na dahil kami ang ito. Kenapa ini order? Na ba? Ay daw. Ano po kanan? Ito na, dito na buon mariga. Mapiaman so mariga, kakuan. Madoya-loya. Kurang sumariga. Ngayon to. Pero yan to. Nagyuto man ni Mapia. Ano ginupa ka kasi nakakaba eh. Di ka di mo yung manangingi. Uway. Hagin siya kanan. Ada kadang unang gedong. Yung naisibutan. Ato na pa na eh, pantes ay. Kami kasi na po. Sabi di ba sa ikapantes. Bakit man na? Lagi eh, ato na ini. Apple. Ah, apula eh. Uway. Nainua kuan. Rambo yung. Rabanan. At Basta man na apple na matiburong. basta sa apol na matiburon. Uway. Naberato ay ah. Berato po yan. Napipira sa tagutong. Ano sa sabate? Nainua yung mga ngero at tagutong. Wag ano nga lang yung tagutong ka. Ado di ako san. Ana tagutungiran. Tagutong kami violet. Oy, napangarad na nan. Tagutong natin mo sa eggs. Ay daw. Ito na pa ni pangilay, naka. Kataya manukuan. Miya makatay-tay da kaguko. Aba siya, mas pelong isa pag yun. Ando, Iya ya. ado tunab sanan. Ah, wala yan. Tunanan, watermelon. Patatas. Ah, patatas saya. Ino matiburon. Basta man na patatas na bilog. Ado, isina mada kalabuan. Niyang buhay ka no. Wato. Andi ni buwan. Wasa wato. Buwan ay sa wato. Uway. Ay daw. Ito, tunat na rin eh. Yung mga buwan ni Ran. Oto. Pati, buwan mo na sa wato. Nabini ka mantes. Buwananan. Apo, anto na nga ranaya. Anda. Iya. Iya, taguto. Lagi ko na tagutong. Uway, lagi ya. Ah, buwan. Italog. Buwan. Italog. Katas may itlog. Anda. Kataya. Yun na. Uway. Ay daw, baka dito taro ah. Nga puti-puti. Ayaw, miya kami sa mesa. Apo, katas yung binas. Binas saya. Ito na ini. Binas. Bilis. Uway. Ano baka dito taro ah. Doon sa video ron. Ano yung video ron? Kaya kapyatan, doon sa video. Yang apil nga na nagyang ay buwan ni Ran. Ito na yung Nga ranaya, apo. gana ko sa buwan eh. Miya ka na nagyaya. Alayap ke door to door. Sakura banan. Uway, nandur to door na kinakaba eh. Yan, awita nga sa Giante. Bakay ni Raro. Uway. Ah, parang kaluita. Katawan na ka, ito na nga rin na sa norte. Ito na yung aran yan. Kuwan. Pinotos yung rin. Lasuna. Lagi, ito sa lasuna. Uway. Nasa wato na Sakurab. Ipamalapain niyo. Uway, pumalapanan. Ito na ipsugon. Napuyo, natigo siya kaguko. Ah, Kaguko. isa kulo ka sa itlog. Kapakaipan. Kapakay. Uway. Lagi ito. Nga, ikarodem. Tumuha ko sa diyante. Yang alam siya rin nung nagyapo.